Magapadayon ako sa paghimamat sa matag usa, pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo. Kansang kiningalana, siya way landong sa kausaban. Siya mao kagaapon, karon ug sumalabot. Mayong adlaw diri sa Amerika ang pitsa karon 1 sa Pebrero. Nagmapasalamaton ako og dako sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa atong mga viewers ug sa atong mga kauban sa kinadinang pagampo sama sa pastor ug pastora ug sa mga Christian believer nga nagapadayon sa pagpaminaw dining atong Sibya gikan sa Amerika. Ako nang gitandog kagahapon nga suluban ta sa lawas nga di na madunoton. Musayo kog hisgot ini parang maubay-ubay nato og hisgot karon aron dili masayang nato karong adlaw nga makadungog ka sa tunay nga pagpadayag sa mga langit nung katuyuan sa atong kinabuhi. Hinay-hinayon ako ni og utingkay. Nahinumdum ta kung nagsaulo ganita halos kada tuig alang sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Wala ay tao nga wa masayod dinhi sa kalibutan niana. Ug ngani halos-halos tanang nasod moapil niana nga pagsaulog sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Sa akong pagpaniid niini, ang uban niya na mura lang baog history ang ilang gisunod anang maong sugilanon nga ilang nadungog alang sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Ayuhan ninyo paminaw ning akong Sibya karon din sa Facebook ug sa YouTube, bason pa nga makaangay mo niini. Bantayanan kayo tong pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Sumala sa akong giingon, way laing magwawali sa tibok kalibutan nga ang unang nagwali nga mahitungod nga si Kristo na banhaw mao ang mga babaye. Way lalaki. Kaya ang 12 ka apostoles ni Ginoong Kristo, 11 naman tong usa kay namatay lagi kay naghikog, pulos to lalaki. Apan kining 11 o uban pang mga magwali sa unang panahon, wala nakasaysay mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Gawas lang ni atong mga babaye. Kay nganuman, kay ang mga babaye na itong kayuna nagasudong kang Ginoong Kristo samtang didto siya sa lubnganan. Sa tulo ka adlaw, ilang ipadayon ang pagpaniid alang sa ilang Ginoo. Pagka ikatulo ka adlaw, ilang gilili ang maong buho, kay buho man uto sa una. Ang silbing minteryo sa mga Hudiyo, kuan man ka namang lahi man sa itong minteryo. Takluban pagani og bato para nga diin dili mo gawas ang baho sa mong lawas kung ikaw ilubong dito. Sa pagka ikatulo ka adlaw, bantayin ning maong akong gihinabi karon. Natingala sila pag-ayo nga ang maong lubnganan nga gipahimutangan sa lawas ni Kristo, ang maong bato naligid. Ug katong batuha dili tuma daog-daog og mga babaye ang mopaligid ato. Kay mao naman to ang mga babaye ang nagbantay dito sa mong minteryo. Way lalaki nagbantay dito, kundi pulos babae ang nagasudong alang ni atong dapit nga gilubngan ni Ginoong Kristo. Ug pagka ikatulo ka adlaw, sayo sa kabuntagon natingala sila nga ang bato naligid. Ug katong pagkaligira, abilto ang maong minteryo. Ug sumala sa atong pagtuon,
manulunda ang maong nagaabli. Bantayin ning mao kong hinabi karon. Sa pag-abli nato, hinggawas ang katong akong gisulti kagahapon nga lawas nga dili na madunuton. Muna tong lawasa. Ang nagpakita ni Tomas og sa iyang mga apostoles ngani nakaministeryo siya og 40 ka adlaw samtang siya gikan sa iyang pagkabanhaw nagaministeryo pa sa kalibutan siya sulod sa 40 ka adlaw. Nagpakita sila, nasayop ko, nagpakita si Ginoong Kristo sa katawhan. Sa lawas nga dili na madunuton. Dili na malansang. O dili na maagasan. O hamili nga dugo kay nahumana niya og agas. Sa diya nga diin, nakita sa mga apostoles, usa si Tomas sa inyo siya, kung makahikap ako sa kamot sa iyang naagyan sa lansang ug makahikap ko sa kilid nga agyan sa bangkaw ana pa ko mutuo. Tinunanan niya. Pila ka tuig o bulan nagkuyog-kuyog si Tomas apan hingabot sa iyang kasing-kasing ang pagduha-duha kay di siya mutuo nga mabanhaw ang iyang magtutudlo. Hangtod pagani karon ang ubang mga magwali dili mo tuo nga si Kristo na banhaw. Gawas lang niadtong ubang mga natarong nga pagkamagawali mo tuo nga si Kristo na banhaw. Kadto ako tong tagaan og kahulugan og dako kayong silbing tumong sa mong mensahe ang iyang pagkabanhaw. Sa nakita ni Tomas nga si Ginoong Kristo nagpakita niya ug katong lawas mao na to ang lawas nga dili na madunuton. Ayuha ni tulitimbang mga higala igsoon ko. Ug kining lawasa nga nagpakita sa iyang mga tinun-an ug sa uban pang mga sumusunod niya maurang lawasa nga imo niyang maangkon sa diya nga moabot na ang katapusan sa kapanahonan. Kung ako ang inyong pasultion, kay gibarugan jud ako pag ayo ang gisulti ni Kristo nga inyo siya nga, ako mao ang dalan, kamatuoran og kinabuhi. Kay siya man ang dalan na dapit nga agian sa atong tiil. Asang dalana paingon sa gingharian sa langit. Kung ikaw na nalingog ka nako karon nga wa nimo tinud-a pagdawat si Ginoong Kristo og pagalagad, dili ka makaangkon ining lawas nga dili na madunuton. Samot na og imong pag-isip nga si Kristo tawo, di yu ka tagaan sa lawas nga dili na madunuton. Ordinary naman nimo si Ginoong Kristo. Hangtod pamanggani karon gituhuan pa nimo nga si Kristo tawo. Pila na katuig? Hingabot na ta og 2026. Iwali pagyapon nga si Kristo tawo. Para sa akong papa namatay. Akong mama namatay, gihatod sa sementeryo. Di na ko musulti nga akong papa tawo. Kaya nga naman, tuwa naman sa sementeryo. Samot na aning Hesus Kristo, wa lang sa sementeryo sa nagpuyo kundi na banhaw. Ug ordinaryo siyang tawo mabanhaw ka siya. Way tawo sa kalibutan bisan pa diri sa Amerika mabanhaw gikan sa iyang pagkamatay. Kay ngano man wa pa mobalik si Ginoong Hesus Kristo. Mao bitaw nga kundi yung ka manalingog pag-ayo ning klasiya sa maong mensahe. Ang mensahe nako sa diya nga imong dawaton si Ginoong Kristo ingon nga personal ug maluluwas sa imong kinabuhi niya nang higayuna makaangkon ka sa lawas nga dili na madunoton. Sampulan ta mo kung palitan ako mamatay. Pagkamatay na ako, kaya di ko sa Amerika, kaya kasagalaan sa mamamatay dire, lahi man ang kamatayon sa ubang mga nasod. Kaya og pagkamatay na ko, isulod ko og lungon,
ilubong ko sa yuta, mahal kayo dire sa Amerika. Ang bato-bato dire, sunugon ka. Himuon kang abo. So sa ato pa, ang akong bukog, ang akong unod, ang akong lawas, dili na makita, kung dili, abo na siya. Karon, kay amo naman ko. Inigbalik sa Ginoo. Isulo ba tong lawas nga di na madunuton? Tingali mo ka, pwede ka na, sir? Wagani si Ginoong Jesucristo naglisod sa iyang pagkabanaw. Wagani siya maglisod sa pag-adto sa gingharian sa langit. Kana pa kang ikaw tagaan og lawas nga dili na madunuton. Samtang ko na malandong sa muminsay kagahapon, naghilak ko. Ako mismo ang naminaw, naghilak ko. Tungod kay ngano, nangandoy ko pag-ayo na nang lawas nga di na madunuton. O ginomdumi nga di na to maangkon ka ng lawas nga di na madunuton, o dili ka makakaplag pag-ayo sa pagpantalingog sa mga balaanong pulong, o kining maong pulunga, mao nga akong ikagarantiya nimo, makaangkon ka sa lawas nga di na madunuton, sa diya nga imong akseptahon si Jesucristo, ingon nga Ginoo, Dios nga kay bulungan, magtatambag og prinsipe sa pagigdaet, sumala sa Isaias 9:6. Apan kung imo siyang dawaton nga ordinary, ipakasama nimo siya og hero, ipakasama nimo siya pastor, ipakasama nimo siya founder, hinumdumi, kalag na nimo ang imo mabugti anang higayuna. Busa mga higala, igsuon ko, agi ug hagit sa matag usa. Miplastar ko diri sa Amerika, dinhi sa Facebook ug sa YouTube, sa paagi lang niini nga makadungog ka aning klasiya nga tunay nga pagpasabot. Ayaw jud iabot sa imong una nga sa diyang magpamembro ka anang klasiya sa relihiyon. Ilabi na kay daghan kayo sila. Ubin gamay ra kayo sila. Mo na makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan. Sa diya nga ikaw mo dawat og moalaga ni Jesucristo, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Ngano mang makabaton man ka sa kinabuhing walay katapusan, kay isulob na nimo ang lawas nga dili na madunuton. Nganong mamasuluban man ka sa lawas nga di na madunuton, tungod kay alagad ka sa imong gialagad nga nakaangkon una sa lawas nga di na madunuton. Dili kahatag ang langit ng amahan sa lawas nga dili madunuton. Dili kahatag si Abraham, si Jacob, si Isaac, o kinsa pa ang mga karaang tao sa ginganlan og lawas nga di na madunuton. Apan makahatag sa lawas nga di na madunuton, maulaman si Ginoong Jesucristo kay ngano usa siya ang nakaangkon sa lawas nga dili na madunuton gikan sa sagradong trono. Mauna nga natuma na ang iyang pagingon, ako mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Kay og muikyas ka aning klasiya sa punto sa iyang pagpasabot, dili ka makaangkon sa lawas nga dili na madunuton. Ako mga igsuon ko, muangkon ko nga kinakong lawas madunot ni siya. Mubati ni og balatian, daghan ang panahon nagungaw kog kamatayon. Tungod kay ano, kay kining lawasa dili ni dayon. Dili ni angay ipanghinambog, dili ni angay ipangandak, kay ngano man may kinutuban ni. Mao bitaw nga gipamalandungan pag-ayo nako ang mga balanong pulong sa Ginoo. Kanang gipangsaysay ni Jesucristo sa upat ka maong mga banggiitang magsusulat sa Biblia. Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, mao kanay kinaimportantiyang bahin alang kanako. Kay nga naman, mao ka na ang muhatag sa imong lawas nga di na madunuton. Apan kung masipyat ka niini, hinumdumi, human sa imong kamatayon, wala na lain. Ayaw paabutan nga, ana pa ka, mangandoy sa lawas nga dili madunuton, ug naa na ka sa sementeryo.
Ayaw panganduya nga anar ka mo dawat og lawas nga di madunuton og naa na ka naghigda sa lungon. Apan sa diya nga imo pang madungog kining klasiya sa mong mensahe. Ablihi ang imong nasirhang kasing-kasing. Ug samtang naabli kini, kanang giingon ni Jesucristo, musulod ako kaniya. Ug makigsalo ako uban kaniya. Kanang iyang pag-ingon ug makigsalo, apil na ang lawas nga dili na madunuton. Saluhan kaniya, gikan sa imong lawas nga madugta. Ug makaangkon ka sa lawas nga dili na madunuton. Ug kining lawasa mao kini ang presigi andam para pagsulod sa gingharian sa langit, kay nganuman lisod pagsulod sa gingharian sa langit. Apan mahimo lang kining sayon, yano og di na kinahanglan og haguan pa. Dili na kinahanglan og gastuan pa. Gawas laman nga imong ibugti ang imong pagtuo ug pagsalig sa buhing maluluwas. Way lain si Ginoong Hesukristo. Mismo gani si Ginoong Hesukristo ingon siya, wa ko masayod kung kanus ako mubalik. Kay nga naman, kay kanang iyang pagbalik, sayran ka na ko ha, ayuhon na ito ni aplikar. Pag ingon ni Jesucristo, ako mismo wa ko masayod kung kanus ako mubalik. Gawas lang sa akong amahan. Kay nga naman, kay sa diya nga iyang pagbalik, ang langit ng amahan magahatag og katungod og kagahom nga moabot na ang lawas nga di na madunuton sa matag usa. Asang pagiha, ang Biblia nagaingon, inugtingog sa trumpita ang tanang mga alagad sa Ginoo nga nangamatay sa dagat, nga namatay sa mga lubnganan, mga banhaw. Usa lang nakatingog sa trumpita. Hinumdumi lahi tag oras. Kagabi dihay nag-miss call nako, nakamata ko gamay, kaalimungaw ko. Muna nga manawagan ko sa tanang mga pastor ug mga viewers nako, gidili yun ang pagtawag. Gumikan kay ngano, wa ka kay balo nga kanang orasa natulog ko. Ug gikan ko sa tong trabaho, lapoy kaayo ko. Muna nga palihog lang. Kung nag-on manggaling ang akong Facebook ug ang YouTube, ayaw pa sabta nga nagmata ko para nimo. Ituyo lang ako nag-able para nga moabot ang iyong mga mensahe. Sa diya nga diin, mubalik si Ginoong Kristo. Balikan nato hisgoton. Kinakulbaan na, maunay, gibati karon sa Amerika. Sa tanang mga Kristohanon diri sa Amerika, maunay gibati ang makahihinam ug makakakulba pangatanan sa ngatanan kay nganuman. Mauna na ang kasaysayan sa kinabuhi sa tao. Sa diya nga, mingon si Ginoong Kristo, ako mismo, wa ko masayod kung kanus ako mubalik. Kaya nga naman, naibalo si Ginoong Kristo nga ang iyang pagbalik kina-espesyalan sa tanang espesyal alang sa tanang mga binuhat. O sa iyang pagbalik, mauna ng panahon nga masudlan na ang maong gingharian sa langit. Kay pagkakaroon, wa pa'y sulod ang gingharian sa langit. Kaya nga naman, wa pa mibalik si Ginoong Kristo. Kaysa diyang mubalik siya, mukuyog ang iyang mga manulunda nga magdalag trompeta. Unang tingog sa trompeta, tingog sa pagtawag sa tanan niyang mga pinili. Kung namatay ka, asa kang dapita namatay, kaluoy kayo sa imong lawas. Kaluoy kayo sa imong pagkaambungan. Kaluoy kayo sa imong pagkahayahay o dato nga kinabuhi. Unya namatay ka nga wa nimo nakaplagi ang tinuod nga maluluwas nga magahatag kanimo og kinabuhing walay katapusan. Lawas nga dili na madunuton. Ang muhatag lang niini mao laman si Ginoong Hesukristo. Sa pagtingog ani sa mga trumpeta, lahira ba tag oras? Sumalas kong ingon. Ang alas 12 sa udto diri, alas 12 diya sa kagabion.
Pero maurang tinguga sa maong trumpeta, usara ka tingog. Ayaw ina nga sa Pilipinas na ipatingog na trumpeta gikas manulunda. Dili na mao ang klasiya sa maong mensahe. Ayaw ina nga inigtingog dili sa Amerika, Amerika ra ang gitawag, dili mao. Usara ka trumpeta ang madungog sa tibuok kalibutan. Og maabtan ka nga gabi diha sa Pilipinas, og maabtan pa mi diri sa Amerika nga gabi diri. Ang importante so wa pa matulog, nangaliya ka og nagasampit ka, nanugyan ka ngadto ni Ginoong Kristo. Mao bitaw mo yung kung magampo ta kanunay. Himuon nato ang gingan kinadinang pagampo kay nganuman. Dili lang pag-angkon sa gingan nagkalibutanon nga tinguha nato kundi pagpangandam ni sa atong kalaglawas og espiritu. Kay og dili kini maandaman makaluluoy ta pag-ayo sa panahon unya sa adlawng husay. Wa ka kay balo kung inigtingog na sa trumpeta, ang kadtong nangamatay sa sementeryo, bisan pag giayo to og semento kay lagi gipantyon kay dato siya, mangliki lang to sila. Muabot ang kinakusgan nga linog. Ang kadtong nangamatay nga dito sa dagat gipangkaon og isda, mga banhaw lang to sila. Nganuman, isulob na ang lawas. Nga dili madunuton. Higala isuon ko, paning kamuti pagayo, pagtimbang-timbang, alang nining atong panahon. Ikaw nga naminaw, nanalingog na ko karon tingali, hilamat yun ka. Ayaw paabuta, nga moabot ang katapusan nimong ginhawa ana pa kamo desisyon sa pagdawat ni Ginoong Kristo kay nganuman gigahin ken sa Ginoo karong panahon na makadungog ka ning klasiya sa mensahe aron mahibalag nimo ang tinuod nga kaluwasan o kining imong nadungog nga pagmensahe wa kini hawiri og doktrina, wa kini hawiri og relihiyon, wa kini hawiri og grupo kundi hinawiran kini sa presensya sa langit ng trono. Ang yano nga atong pagahimuon mao kini. Dawaton nato si Ginoong Kristo. Ingon nga Ginoo personal ug manluluwa sa atong kinabuhi. Dios nga kay bulungan, prinsipe sa pagigidait, magtatambag sumala sa Isaias 9:6. Kay dawaton nimo si Ginoong Kristo nga daw sama nga ordinaryo lang imong idawat-dawat, may pay undangan na nimo. Kay nganuman mingon si Ginoong Kristo, may paywa ka matawo. Sa diyang mibungat si Ginoong Kristo sa iyang tinunan nato niya. Iya yung ingnan nga may paywa ka matawo. Sa magwali nga dili magkadimao, sa mga magwali nga wala maayong pagpasabot sa alang kanimo sa pagsunod ni Ginoong Kristo, may paywa ka na tawo, Reverend, may paywa ka na tawo, pastor, o unsa ba ka. Ang importante nga diin, tagaay gibugaton ang mensahe ni Ginoong Kristo. Dangoy-nguyo kini, hilaki kini, bakui kini. Kaya nga naman, maghatod ka na sa imong eternidad sa kinabuhi. Busa kung nangandoy ka, ug lawas nga di na madunoton. Kay kining lawasa, di ni dayon. Bisan pag ikaw na nalingog nako karon kinagwapahan ka. Ikaw na nalingog ka nako karon kinagwapuhon ka. Apan hinumdumi, pag abot sa kamatayon, dili magpabilin ang imong kagwapa o kagwapo, kung dili mubalik ka sa abog, kay gikan ka sa abog. Apan di lang kutob tanihana kay nganuman, nilukat ta sa iyang hamili nga dugo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Kay linukat man ta sa diyang mudawat kaniya, isulob ang lawas nga dili na madunoton. Inigtingog sa mong trumpeta, matingala lang kagdako alang sa mga buhi na nangigayon na. Atong gisgutan kaganina ang mga patay man to. Katong namatay, gilubong, katong namatay sa dagat. Apan atong isgutan kini mga buhi samtang muabot anang panahon na. Matingala lang ka. Kung panlitan gabunlay ka,
Mo na giingon sa Biblia, duha ang magabunlay, ang usa mawala, ang usa mahabilin. Duha ang mag-uma, ang usa mawala, ang usa mahabilin. Duha ang magagaling, ang usa mawala, apan ang usa mahabilin. Matingala siya sa iyang paggaling kay tuyokon bitaw ng bato, kay magaling. Matingala siya nganong hingbugat man nga duha man ta mikabo. Kay ngano man nasuluban na siya sa lawas nga dili madunoton. Tingali ikaw na minaw kanako karon, wanay mulingi kanimo kay lagi lasot ka sa tanang lasot. Apan hinumdumi igsuon, higala igsuon. Kana dili na dayon ning atong nawong nga akong o imo na angkon karon. Ang importante masuluban ta sa lawas nga dili na madunoton. Unsay pamaagi nga ang maangkon nato ning lawas nga di na madunoton? Dili ingon nga magpamembro kag relihiyon. Dili ingon nga magpadoktrina ka. Kay og magpadoktrina ka, mulabad na lang imong ulo, di yung kakaangkon sa lawas nga di na madunoton. Mahurot na lang ang imong oras sa pagpamalandong sa iyang gisulti. Di ka makaangkon sa lawas nga di na madunoton. Apan sayano lang kaayo, maangkon nimo ang lawas nga di madunoton, ang kuna, ang Ginoo nga nakaangkon sa lawas nga di na madunoton. Kadtong nakita sa mga babaye dito sa lubnganan, nga wa nay sulod ang lubnganan, o kadtong nakita ni Judas, no Tomas, sayop day ko, kadtong nakita ni Tomas, o sa iyang mga tinunan, mao na to ang lawas nga di na madunoton. Ug alang usab kanimo, sa diya nga mubalik si Ginoong Kristo, mausab ka ng lawas sa ang imong maangkon ug akong maangkon, tungod kay ngano, lisod pagsulod sa gingharian sa langit ug hilabihan kalayo ang gingharian sa langit. Apan sa usa lang kapag pamilok, muadto ta sa mong dapit. Pag-abot na to sa mong dapit, napay ginganlan og marriage supper of the Lamb. Daghan patag buluhaton dito. Pag-abot sa dapit sa tawgon ang tanang mga balaan, ang tagsa-tagsa magpaabot ta sa atong pamanhunon kay ngano kaslon ta sa kasal sa kordero sa Dios. Dili ka maka sayon-sayon og sulod sa gingharian sa langit ug di ka maagi anang kinahanglan kasal sa kordero sa Dios. Asa nang dapitan ng kasal sa kordero sa Dios? Sa inyong pulpito. Tuwa na sa ginganlan og white throne judgment. Sa muatuban na ka sa kasal sa kordero sa Dios, ablihan na ang basahon sa kinabuhi. Pag-abli sa basahon sa kinabuhi, kung di katakos, di siya magpakasal nimo. Kay dili pasudlon ang katawhan niya ng gingharian sa langit kay balaan sa tanang balaan na siya. O wa ka makaagi sa kasal sa kordero sa Dios. Ang mukasal na to na ang langit ng amahan. Muna nga hilabihan ka espesyal kini akong hinabi karon og ayaw ni pakyasa pagpamalandong kung mahimo iriway ni siya. Pas sabta ang imong kaugalingon, hagit ang imong kaugalingon, kay dili pa ulahi ang tanan nga imong pangantuyon ang tinuod nga kaluwasan ug ang kaluwasan imo lang maangkon sa imong pagdawat ni Ginoong Kristo ingon nga siya mao ang personal nimong luluwas. Dios nga kahibulungan, prinsipe sa pagkigdait, magtatambag sumala sa Isaias 9:6. Ug tungod kay murag naapsa na usab ta sa tong oras, lami unta kayo ipadayon. Apan naapsa niyo ko. Dili pa noon ni katapusan. Padayonon pa nako ang paghiskot para diin may kadasig ta sa pagpangalagad. Kamong mga naminaw nako nga mura og init-init bugnaw-bugnaw nga pagpangalagad usban ang dagan sa imong kinabuhi. Tingali mo yung nga nabugnaw ko sa pagpangalagad kay wa matubag ang imong pagampo. Nabugnaw ka sa pagpangalagad kay masakiton ka. Wa ka tubaga sa imong mga pagampo. Hinumdumi ka na imong pangandoy para sa imong lawas, di ni dayon. Ang importante, masuluban ka sa lawas
nga dili na madunoton. Hangtod sa sunod nga panahon, ako na usab magaingon kaninyo, ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah! Praise the Lord! Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Kristo. Amen ug amen.